Mauni ang sinugdanan sa bagong nasabtan. Mauni ang Collette. Kamusta sa akong mga tigpaminaw? Gusto lang ko mangayo og pasaylo kay sa niyaging mga bulan tungod sa akong trabaho, karon tungod sa akong pag-eskwela. Wala kayo ko nakahatag og taro nga oras para mag-record og episode. Pero na ako'y mayong balita karon. Nakapalit ko og bagong microphone para mas maayong akong audio pag nag-record ko og mga episodes ug para mas maayong experience ninyo isip og mga tigpaminaw sa nining podcast. So karon para sa episode nato, basahon nako og usa ka bagong sugilanon. Gitawag siya ang Pulahan, Sugilanong Binisaya ni Enarem. I-publish ni sa tuig nga 1919. So medyo daan lang siya. Magsugod ko diri sa primerang kapitulo nga gitawag Panunpa sa Panimalos. Nagaulan, unos, lenti ug lipak, gabii. Daw puno sa kasilag ang kinaiya ingog nangitag pakig-away. Sa kanunay ang dalugdog nagapabati siyang makalilisang tingog. Tungan sa pagisi sa kalangitan sa masigang kilat. Ang unos nagasamot hadyong ug ingon man ang ulan wala magahunong siyang pagbundak. Gabiing mamingaw, makahahadlok uyamot. Sa lungsod sa sahagon, ang tanang balay pulos na gipanagpan. Walay maskig usa ka taong nagatimik. Tungod sa kadautan sa panahon, ang tagsa-tagsa nasig-iyahay hipos sa iyang panimalay. Bisan dili pa halaom ang kagabihon. Apan sa usa ka libon nga dili halayo sa lungsod, libong ginalikayan, tungod kay dito ipanaglubong ang mga gipamaril sa Kastila ug mga Amerikanhon. May usa ka lalaki nga sama sa nakigasdang sa kasilag sa kinaiya, nagatindog, palpagang buhok ug mapintas ang dagway sa atubangan sa duha ka lubong nga walay laing dayan-dayan kung dili ang duha ka nangapilay ng krus. Usahay, siya magakiugpos ug usahay, magawandas-wandas sa kamot, muduko ug mohilom, nga usahay mo hangad sa kahitasan ug mosyagit. Hubog, buang, kung unsa, katong tawhana, makita ta inigkilat, nga batan-on pa ug maambong. Apanianang kabatan-on ug kaambong nga sayong mga lawos tungod kay sa kasing-kasing ug kalag, nagagilis-gilis sa dakong kapintas ang unos sa kasakit. Ayaw ka mugkasubo, nakanayon siya. Ang inyong kamatayon makakaplag gayud sa ilang panimalos. Ako dili unta buot sa gubat, apan kay wala tagda sa mga may katungod sa akong katingog. Ug tungod kaya mga kalapasan karon hilabihan na uyamot, kinahanglan-kinahanglan, nga ang katarungan ng silot sa mga makasasala, adto ko sa pangitaa sa gubat. Salig kamo lamang, kamo ug si siding adunay usa ka mapintas nga magbabalos. Nagadugang ang pagkusog sa ulan. Wala magapuas ang dalugdog ug kilat, milabi ang unos. Apan kadtong batan-ona sa walay bisan jutang makahadlok, ug pagtagad sa kahimtang sa kinaiya. Nagpadayon pagtindog, daw nakigsulti sa mga minatay dito sa salubnganan. Kinsa kato siya, kinsa katong nangamatay, kinsa sisiding nga iyang gingalan. Kining sugilanon, kung dili mo ikalaay ang pagbasa, mao kanimoy mutubag. Na ang katapusan sa atuang episode. Salamat sa inyong pagpaminaw.
Magkita ta sa sunod ug amping sa inyong tanan.